anak ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Ginoong Diyos kaluy-anak ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan himtang papasa ug ayaw hinumdumi. Ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pangayinigong akong mga igsuon diyan ni Kristo, karong adlaw, musulod kita sa balaang panahon sa Kwaresma. Mao ni ang higayon nga kita gipahinumduman sa atong dako nga panginahanglan sa kaluoy sa Ginoo. Atong pangayoon kaniya sa atong pag-ampo nga matag usa ka nato mahibalik gayod sa iyahang kiliran. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Dios. Pinaagi sa pagtugyan sa atong kalag ngadto sa kaluoy nga Dios nun. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagbuasa aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon pag hinulsol kamo sa kinasingkasing o balik kanako nga magpuasa, maghilak o magbangutan. Isiya ang inyong kasingkasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon, matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo o dili sa pagsilot. Basin pagmaluoy siya kanato, o panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo o bino kita, nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugua ang katauhan sa pagpuasa, tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bago pang gikasal, kinahanglan mo apel sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan o salaran sa templo, kinahanglan maghilak o mag-ampo. Ginoo kaluy in taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon o biay-biayon sa uban
mga nasod o ingnon, hain man ang inyong Diyos. Unya, gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta o laluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Dios, diha sa imo kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong asaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi ka nako, oh Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-o sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan ka nako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayuna dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngapi, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdayi. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug sama sa mga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya. Makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkuran ka sa iyong pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa iyong mahal mga subuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo, Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Busa kon mohatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kuno galing motabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ng imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw pagpanig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan
nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ka, O Kristo. Magpabilin sa pagtindog. Sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Monsignor Ray Inagunda, mga igsoon kong mga kaparian, mga inangga na mo nga mga parokyanos, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Sa di pa nako sugdan kini akong hamubo lang nga wali, muhangyo na pug ko ninyo, lingi asa ang inyong mga tapad. Unya ing na dayon, abog kagikan, abog sad imong kapaingnan. Oh, please. From dust we came, to dust we shall return. No? Mga igsoon, mao ni nindot nga pahimangno nga atong madungog. Sa tibok tuig, mahitabo lang panahon sa Miyerkules Badlis or Ash Wednesday. Nindot nga pahimangno tungod kay dagang higayon, daghan ka nato, malimot man sa maong kamatuuran. No? Matag-usa nato abog ragyad ug nahimo lang tang bililhon tungod sa gugma sa Dios. Amen. Kung malimot ta, mahimo tang garbuso, mahimo tang mapahitason. Unya matintal ta magunahuna nga mabuhi ta bisan walay Ginoo sa atong kinabuhi. Sayod gid ta nga sayop na nga panghunahuna ug karong adlaw kana ang bililhon nga pahinumdom para kanato. So gisugdan nato karon ang balaang panahon sa Kwaresma. Ug nadungog nato ang panawagan sa Dios pinaagi kang propeta Joel, pinaagi kang San Pablo ug pinaagi kang Jesus diha sa Ebanghelyo. Unsa man ang panawagan, balik kamo kanako, uban sa tibuok ninyong kasing-kasing. This is God telling us, return to me with all your heart. Sa unang pagbasa, wala man mo ingon ang Ginoo, balik mo nako kung hingpit na mo. Balik mo nako kung okay na ang inyong kinabuhi. No. Ang iyang giingon, balik kamo kanako sa tibuok ninyo nga kasing-kasing. Kini nagpasabot, uban ang inyong mga sala, uban ang inyong mga kasakit, uban ang inyong mga kapakyasan, uban ang inyong mga pagduha-duha sa kinabuhi, uban ang inyong kabalaka o kahadlok. Ang Kwaresma, mga igsoon, dili mahitungod sa pagpakaaron ingnon nga balaan. Kini mahitungod sa pagka matinud-anon at tubangan sa Dios. Nahibalo baya ang Ginoo sa atong mga kahuyang? Nahibalo man siya sa atong mga sala? Nahibalo siya sa atong mga kapakyasan. Apan bisan pa niini, iya gihapon tang gidasig. Ayaw mo kahadlok sa pag-uli. Do not be afraid to come home.
Kaila ba mo ni Warren Buffett? Usa ni siya ka pinaka dato nga tao sa tibuok kalibutan. Usa kay gayon niya na dihay reporter nga nangutana niya, what is the greatest lesson that you ever learned in your life? Ang maong reporter naglaom nga ang itubag ni Warren Buffett may tungod sa sikreto niya sa pagkadato ug sa pagpangita ug kwarta. Apan mitubag si Warren Buffett sa maong pangutana, ingon siya, the greatest lesson I learned in life came from my father. He told me, son, no matter what happens to you, please remember this. You can always come home. Kadto nga maong mga pulong, mga igsuon, gipasabot ni Warren Buffett, mo'y naghatag niya kalig-on, confidence sa iyahang kinabuhi. No? Kana bang nasayod ka nga mulampos ka man o mapakya sa imong kinabuhi, mahimo ra gyud kang muuli diri sa ato. Gisulti ni sa iyahang amahan ug kinisab ang buot isulti sa atong Dios amahan sa matag usa nato. Don't forget this. No matter what happens, you can always come home. You can always come back to me. Ug manghinaot ko nga mao ni maghatag sad nato og confidence, pagsalig nga naa gid tay kaulian. Si San Pablo nagsulti uban sa dakong pagbati ug kadasig diya sa ikaduhang pagbasa. Naghangyo kami kaninyo, pakig-uli kamo sa Dios. Be reconciled to God. Dili ni paningka ni San Pablo, kundi paghangyo. Murag amahan bitaw nga mamarayg sa iyang mga anak. No? Be reconciled to God. Unya, bidugang si San Pablo sa pag-ingon, karon mao ang angay nga panahon. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon dili ugma, dili kung andam na ta, dili na busy ang inyong kinabuhi. Ang iyang giingon, karon. Now na. Mga igsoon, daghan ka nato, mahilig mag-unya-unya. No? Ganahan ta nga mo delay. Sa pagbasa nato, karong adlaw, ipainomduman ta ni San Pablo, conversion delayed is conversion endangered. Ang Kwaresma, mao'y atong alarm clock. Ang Kwaresma mao ang panawagan sa Dios nga hunungon na nato ang paglangan-langan. Sa Ebanghelyo, gitudlo ni Jesus kanato ang tulo ka mahinungdanong buluhaton niining panahona. Una, pag-ampo. Kaduha, pagpuasa. Ug ang ikatulo, paghatag og tabang sa mga kabus. Kining tulo related sa usag-usa. Dili man ta makapuasa og tarong kundi ta mag-ampo. Kunya ang pagpuasa wa say hinungdan kun dili ta magpaambit ngadto sa mga naglisod. Pagampo dili aron makita sa uban, dili aron daygon. Pagampo diha sa kaihilom, sa kasing-kasing, sa atong sulod nga lawak. Pagpuasa dili lang sa pagkaon, kundi
apil sa pagpuasa sa kasuko, kasina, pagpuasa sa pagpanglibak, no? Pagpuasa sa garbo, pagpuasa sa katapulan, pagkahakog, ug pagkalaog. Si Pope Leo nagdasig nato ning tuiga nga magpuasa sa pagpasakit, pagsulti og sakit nga mga pulong sa laing tao. Ang atong mga kaobispuhan, ang CBCP, nagdasig nato nga magpuasa sa paggamit sa social media. No? Dili pasabot nga muhunong gyud ta, kundi ato nga i-control ang atong panahon kay nasayod ang mga kaobispuhan nga daghan nato mahutdag panahon sa Ginoo ug sa usag-usa tungod lang sa social media. Paghatag og limos, almsgiving, dili aron may baw-an, dili sab aron daygon, kundi buhaton nato sa hilom aron makita ang atong pagka-matinud-anon at tubangan sa Ginoo. Mga igsoon, isip inyong obispo, mudasig ko sa tanan, labi na sa mga sugbuanon, atong ubanan ang panawagan sa panahon sa liturhiya, ubalik ta sa Ginoo. Dili ugma, kundi sugod karon. Magmatinud-anon ta sa atong pagka-Kristiyano, atong ipahiluna ang atong kaugalingong kasing-kasing sa Dios. Nasayod ta sa sitwasyon sa atong nasod. Grabe ang atong problema kay ang atong nasod daw nahimulag gyud sa kabubuton sa Ginoo. Very ironic, no? Kay daghan nato mga Kristiyano man. In fact, we are the only Christian country in Asia. Pero unsa may nahitabo nato? Daw nahimulag ta sa dalan nga dili maayo. No? Ito ato paingon sa dalan nga dili sakto. Muna nga, daghan sa mga matarong nga mga Pilipino nangandoy og kabag-uhan sa atong nasod. But this, we should understand. There cannot be national conversion without individual conversions. So, kung mangandoy tag kabaguhan sa nasod, matag-usa nato magbag-og yun sa kaugalingon. Di madugay, inihuman karon, badlisan na ang atong agtang. Okay? Are you ready? Andam na ba mo nga mabadlisan? Oo. Inig humagbadlis, inig human sa misa, daghan nato magpakudak ra ba dayon, magpa-picture dayon, kay i-post sa Facebook. Okay naman, pero ang importante nga kita sa Ginoo. Ang atong kagustuhan na mubalik kaniya. Mupauli. Kay mutubag sa iyahang giingon, you can always come home. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan, aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pag-ampo. Kaluy-i pagpanalangin sa imong grasya, kining imong mga alagad nga badlisan nining abo, aron kami magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among kasing-kasing. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tunang akong linya. Ayaw baya kalimo na ikaw ang maubos kay gikan sa apo iumol ka na himong tawo tungod sa
baya kalimo, nga ikaw magpaubos, kay gikan sa abo, giumol ka himong tao, tungod sa guma, may kinabuhi na kinap. Ayaw maya kalimot, umalapan Diyos. Nagsugod na ang pagpenitensya sa Kwaresma, ang gipanalangin ng abo, maoy ilhanan nga magdapit ka nato sa pagtubag sa Ginoo nga nagtawag ka nato sa kabag-uhan. Karon mo ingon kita sa matag pag-ampo, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga ang atong pagsulod ni ining panahon sa Kwaresma, itaisip simbahan, magkahiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa ug sa paglimod sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabos. Pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos og sa konkretong kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa pakikiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya o kabag-uhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomot. Mabayo na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton og sila nga gibiyaan og gipasagdan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Diyos sa kaluoy tanawa ang mga pangamuyo sa mahinulsulo nimong katawhan, ang abo nga among gidawat karong adlaw tinuod nga magsimbolo sa among panaad ug pagtuman sa imong kabubuton. Sa among paglimod sa kaugalingon mapadayag unta ang among tinguha nga mamatay sa kaugalingon sa ingon nga mas hingpit nga mabuhi diha sa imong Dios nung kinabuhi sulod kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami ning sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan kami pagsukol sa mga tental ug human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami pagsaulog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nga imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong. Santos nga mahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Kristo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kalauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa Amahan, sukad pa sa sinugdanan sa panahon, kanunay ikaw nga nagabuhat ug kaayuhan alang sa imong katawhan, aron masantos kami maingon nga ikaw santos. Tanawa nga maluluyon kining imong katawhan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan, ipadala ang gahom sa imong espiritu aron kining mga gasa mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo sa imong hinigugmang anak sa Jesu-Kristo diha kaniya nahimo kaming imong mga anak. Sa diha nga nahisalaag kami ug dili na makaplag sa dalan, balik kanimo, misamot ang imong paghigugma kanamo. Si Jesus, inosente ug walay sala, mitugyan sa iyang kaugalingon, nganhi sa among mga kamot, ug amo siyang gilansang sa kahoy sa krus. Apan sa wala pa siya modupa sa iyang mga bukton, taliwala sa langit ug yuta, agig walay kinutubang timaan sa imong kasabutan, nagtinguha siya sa pagsaulog, sa pangilin sa Pasko, uban sa iyang mga tinun-an. Samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, ug mipasalamat kanimo umiday, mipikas sa pan, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an sa pag-ingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kinibaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa naghinapos na ang panihapon, sayod nga iyang iuli ang tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon pinaagi sa dugo sa iyang krus. Mipasalamat siya kanimo pag-usab, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga higala ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kinimaw ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo mubalik Nagabuhat kami niini aron paghandom kang Kristo ang among Pasko ug among walay kinutubang kalinaw. Nagsaulog kami sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug nagpaabot niadtong adlaw kanus-a mo balik siya aron paghatag kanamo sa hingpit nga kalipay. Busa naghalad kami kanimo o Dios kanunay matinumanon ug matuod sa sakripisyo nga nagpahiuli kanamo sa atong panagigalaay. Amahan, tan-awa nga mahigugmaon, sila nga imong gitawag aron makaambit sa bugtong sakripisyo ni Kristo. Pinaagi sa gahom sa imong santos nga espiritu, himua sila nga usa ka lawas nga matambalan sa sakit sa pagkabahin-bahin. Himua nga magkahiusa kaming tanan sa unahuna ug sa kasing-kasing. Uban ni Leo among Santo Papa ug ni Alberto among obispo, tabangi kami aron managtambayayon kami sa pagbuhat dining pagpaabot sa imong gingharian hangtod nga sa katapusan magbarog kami sa imong atubangan aron manag-ambit sa kinabuhi sa mga santos suban ni Maria nga Birhen ug sa San Jose ug sa mga apostoles ug sa among mga igsuon nga minghalina nga among gitugyan nganha sa imong kaluoy. Unya sa malingkawas na kami sa tanang landong sa kamatayon, magpahiluna kami sa among lapit diha sa bag-ong kabuhatan ug magpasalamat kanimo uban ni Kristo ang among nabanhaw nga Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato na Jesus. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ato karong ipakita ang atong panag-inigsuunay, panagdai, Panagdai. manaa kaninyo. Peace be with you. Peace, panagdait, peace, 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 peace. Cordero sa Diyos na nagawag ka, sa sala, sa kalibutan, kaluin kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka, sa sala, sa kalibutan, panuin kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa sala, sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako.
Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuas sa makapahimuton ta kanimo, o magdala kanamo sa imong panalipod, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo.